mo maanaa kaninyo. Magampo kita. Amahan, gihatagan mo ang imong katawhan sa kahibalo sa pagbuhat og mga sakayan aron makakuhag mga isda sa kadagatan. Bendisyoni ang among mga mananagat o kining ilang mga pambot o sakayan. Nangamuyo kami nga imo silang dadon balik sa ilaha nga mga maayog lawas o walay kabilinggan. Dala ang daghang kuha alang sa kapuslanan sa imong mga anak ug sa ilang pamilya. Itugot nga ang tanan nga mobiyahe sa kadagatan, malamdagan sa Espiritu Santo aron madugangan ang kahiusa uban sa tanan sa imong kabuhatan. Manalipni sila kanunay o gihilikay sila sa mga disgrasya. Kining panalangin among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dahil ito na hinangalan. Maabot sa mo ang imong ginarian. Atukan ang imong pagbuo dinhi sa lupa ang imong bilangin. Ang kalangkan namo sa kapag-adlaw ihatag ang imong adlaw. Buha kami sa naingon nagapasaylo kami sa kasalanan namo. Ug dili mo kami ikudyan sa pagsunay. Ginoo, iwasa kami sa kahitan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, gapan mo kami nga magsala, nahulog sa oras ang kamatay. Amahan namo, mga kasalangit, dahil ang mga mabot ka namo ang mga Maria, duha kami sa among mga sala. Kung nagapasaylo kami sa kasalanan namo, dili mo kami ibigyan sa pagsulay. Duha, iwasa kami sa kahitan. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Yapo mo kami. Himaya sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, aron sa gihapon, sa mga katuigan na walay kapisan. Amen. Linya ta, atong asa, tahan na ba?